presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaigsunan mga kasama, awhagon ko kamong mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Chad. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan ang atong magtatampo si Chad. Kini ako problema bahay na sa kong asawa mga purting kabuan. Buto ko sa buta niya. Ay, aroy nyo masabta, no? Inaniyon maguda ko pagsugod ang mga pagitabo. Sabta ng kanta-kanta ko. Kahibulunga. Kinsa man kuno'y gihalaran ni mo ang imong kanta, ikabi? Ha? Ay. Don't me. Ha? Unsay pasabot ni mo na eh? Don't me. Ay na lang ta. Taka, basta kang pasaga niya. Klaro kayo, ay doon nagagipahinungdan. Kanang imong kanta para naslain with feelings pag kasi nang mukanta ka. Natural, lisod kayo mo kanta ta ko i-feeling. Batay kayo mo minahon. Klaro na lang. Doon na dyan kay illegal wiretapping. Wiretapping. Unsa mo ko kurente na. Unsa mo libo ko. Masamtar ko kung illegal ngayong gigon be. Ay da, kabugo. Kabit, god. Waki, mercy. Okay, merci. Saan ba ka eh? Kukato kumalipay ni mo. Mapatsan! O, unsa man? Inaya tao ng tingog niyo. Mauwa ito silingan. Na ba, ha? Ha? Kita ni mama? Ha? Stam ay. Adong, sa'yo ka ni silos tao ni mo mama, dong. Sobo ka diyo, feeling ko yan ni mo. Ma, ay ito siksilo sa ng papa eh. Dakpo na ko. Ha? Nga, na inyong anak ko. Kamao na mauwaw. Binakog na akaslayo na araman yung kanyang skilid. Ilaw na tamoy. Paduol ko. Hindi, utrusag ka. Nga naman ko. Di ka musultis tinuod. Magsikag tabon-tabon ang binuhatan sa imong amahan. Singan! Tinuuna ba? Tinuuna ba? Agay. Pagang sibilya na rin. Karon kay bakasyon man, ha, na ako'y trabaho nga i-assign nimo ha. Oh. Trabaho. Ang imong trabaho, mao pag-uban-uban sa imong amahan bisan asa siya mulakaw. Spaghetti kolastik. Di ko mao yun. Sa naman taon. Ngano di man ka masagot? Kay tuwa ka laban sa iyang kabit. Ha, sige. Kamboy pagtipon dito. Nakaw, ayas mo dire. Ang akong gusto, trabaho. Summer job. Ha? Samtang wako'y klase. Ibakasyon man. Ngita kong trabaho. Sidling. Kana. May na imong naan dong na. Kurta ko na imong naan. May gid mo pagkapares amahan anak. Parison kay mo tanan sa tinuod nga kinabuhisan. Di may. Summer job ako gipangita. Maaron average klase. Di na ko si pangayo. Mauwang to si pangayo niyo. Abi plang, wate kwarta. Oh, bitaw. Maudyod. Ay sus. Kana ra gyud di. Ay, walay problema oy. Trabaho ko ni mo, ma? Summer job? Summer job.
Ang imong summer job, pag uban-uban sa imong amahan lagi, bisag asa siya mulakaw, sweldoan ta ka. Unsa? Pila? Pisong adlaw, sitting si mana. Ilong sa bangag. Hawak ki Mercy. Ay, wag kong himo taon. Iyam yung taon ko po ba ng taon ako sa tadan akong mga lakaw. Kay lagi, silusa ng taon kay ni siya. Kunya, may gali kay computer na niya akong gamit. Hinay na kay tingog sa keyboard, oh. Sa una kay... Chad, kuan, nahurot na mo record ang imong script. Akadit, page sa ni day. Last page na ni. Sige, kay akong i-print ha. Okay. Mana. Kadit save sa nako. Okay na. Okay na USB day dyan na. Okay na. Magkana akong kanahan ni mo, oy. Di kayo kang mo-type. Ay, palabi day. Ay, kalabi. Sige, diha ka na ka, i-print ko pa rin. Sambayan din ako sa kilanon day. Naguluhan. Alimatok suminto. Bayan, no? Chapter 10 ako day. Mana? Pachad. Dool mo ka dong. Ayan saman. Saman. Ato lang sa plane. Bisa kiko ang tip-type na ko. Ito tumig ko si mong ilong. Wala, no? Mura lagi kilig ka. Klaro kay. Takag pasagad mga kaniya. Patakag pasagad mga. Kauban ka sa trabaho na ko. Ay, kauban ka sa trabaho. Kauban to sa trabaho na ko. Kauban? Sa Ogot. Among leading lady. Imong leading lady. Mo day. Mo to si Jennifer Dato. Mo day gikilig ka. Waki Mercy. Mao ding gikilig ka sa inyong leading lady. Kay magkinusiay di mo. Samtang, bro. Kitaan mo sa akong espiya. Oy, naunsa. Espiya. Sabaday. Sinudong tam nga atong anak. Kita ko ba? Kita ko? Beda. Waro mo gito tam. Waro to tam. No, Tom. May char-char, may. Char-char ko taon. Char, day ka ha. Kadiyot lang. Day. Santos mama ni mo. Ay. Say, yay, miso kwarto. Ay. Kung hatong para kaon ako, gutom ako. Unsa sa ko, taka, nagsumbong unsa ka. Oo, dad, ya. Sildukan mo ko niya. Nagisildukan ko di mo. Sorry, magdaday. Day, Ramsey, Nina. Nina. Nina, bitaw. Are. Ha? Ang angay ini. Bit-bit pa. Ang isa mo na ni mo. Ipaglaban ako, buta ka. Bit-bit pa ko na ni mo. Paglabay, bintana. Uy. Ay, sus, naudyak ni palabay ka rin palabay. Diha ka sa gawas matog, nagkasabot ka. Diha ka sa gawas. Lakaw na. Muna, bida. Kisa ganito yung ngansi mo kaubang babae? Jennifer. Tinuod na na. Ha? Kisa nga, tubag ako. Tubag ako! Diyan na lagi dyan. Diyan na di ay pues, ha? Ha? Diyan ka na lang sa labas matog! Rikit. Deka na lang mo kay street man. Sakang pait. Ano pagkatulog ka eh. Tulao ka ng manok. Pero wadyo ko katog. Daghan kay lamok pero antos lang ta para masantos. Suran kasawa tag silosa kay ako man tay isog di sa buong tigre man ako. Pero dragon man pud siya. Bantang na lang. Wadyo ko katog. Lisod ni kasawa og may mabikil. Walang kaparis. Lisod upulian. Stop niling lang ko sa gawas. Wahan ni gawas niya, makita niya ang limpyo ng gawas. Og mawa niya yung sapot. Torang silhig og daspanay. Gamay lang ko ang maman ako sa akong panihig. Awag ang yung gawas muna da. Uy, murag na yung mga bulis pultahan. Kay, murag ni uyog-uyog mong pultahan.
Mabli na na. Daan pag yun. Day mo na. Tutok man ka diha. Uy, Niligo, day. Aron hapsay palibot ba? oh? Okay ra ba? Huh, may noon. Uy. Suro, balik. Manarbog marilig. Ako si Haranaan. Sige, bayo kay naisistawi ka diyo. Samay akong kantaho niya. Daray. Kantahan ako siya. Oh, John! Uy, sinundo na yung mong silingan. Nindo! Oh! Bida. Nagkasahan kasi mo sa awa, no? Nasayon mo ka na ha? Manisagad bitabo ni mo, basta magkasa ka. Ani din ikas gawa sa inyong pultahan to? Unsa? Gibugal-bugalan gyud ko sa kanahan sa namon silingan nga suyaon kayo. Sige kung bugal-bugal samtang nagkadakan taon ko. Ngala ni siya siniundo. Unya? Tawaan lang tanim mo yun, Doy. Gamay. Bida sa mo yun, Doy. Antayon mo kaya ka? Gamay. Gamay ka po. Nakaw dito, Doy. Tingali ikaw akong mapahangawan ron na ni. Aw. Luktaw gud. Undok sa daong asawa. Ang bangas ka. Bida. Suya lang ka! Lagot ang tawa ng kalagot. Pa? Ikaw man na minta. Ikaw man na taon, ha? Ano nang minta na ba ka? Anong ka, ha? Ano man ka? Ang tana ba ka? Tanawa ko, naunsa ko na rin. Kanta na ba? Aron maulian as mama. O sige, kitawin ako. Katong timsiyong ninyo. Sige. Maum ka. Sige. Sige. Kadiyot, ha? Katong kanta nga Mona Lisa, be. Marag kay Bao, yun kay ko, ano de. Dara. Mona Lisa, men have name you. Day, Mona Lisa. Hi, Chad! Hi, Day. Yehey! Uli na ang buwan ng kakadlaw. Uli, Day. Kabantay ka, Day. Ha? Taas nga panahon nga wag yun kagubot itong pabilya. Malinawan king tanan, di ba? Wa na gud ka magpakasa. May man kay mo bantay ni Mos Dudong Tam. Sanay. Yan ba? Mm. Mong bakasyon. Akin eh. Di na ako kabantay ni Daddy. Daddy, di na ako kabantay mo. Kay work, school na mo ko ugma poon. Masaan to ba? Wala yung bantay na ko. Wala na. Oy, Wala. unsay tuyo? Ikaw na kumam. Maayo. Indot sila. Isa mo na siya, Day. Buwan kita, pulis bra. Muro Diba? pulis luto. May kinaibaw ka na, tagalutupan na. Gikan karon, maunay mo bantay nimo sa tanan nimong mga lakaw. Kani siya. Kini si Chef Peter Pong's Power. Ah, Ako na duty bubantay ni mo, sir. aba na siya. Lisgagas ilong, be. Waki mercy! Mao ni ako problema ron. Sa tinuod lang, katong ako mga kauban nga mga leading-lady na sa among trabahoan, wa man taon may mga relasyon ato taon. Na timing nga lang to nga nakita sa kong anak kasi taon. Nga nipislit sa kong ilong. Unya karon higayo na ta nga kanang murong ma-free ko ba na ako'y freedom kay wa na eskwela ko kanak. Gipabantayan man sa dinoon ko ng Peter Pong's Power. Kauban na sila si Peter Pong Dihos Prorbida. Usaon rin ako, be, kamo. Ati Pres, unsaman, unsaman ba ito na ko, ane? Abam, paliog tabagi ko ninyo, be. Maayo mo rin gibuhat sa kong asawa. Unsaman, kung kamo'y pasultihon, Chad. Hello, the Pres! Hello, Julian! Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Bam!
Nabuntag diha. Dong Peter, si Dudong Nanik ang bukay Nani kay ka baro, si Kwanza, Joyce Arandoki, ingon na ito si Papils na. Ay, Inday Joyce, kumusta ka diha, Day? Virus Toledo, si Oo. Dave Jones, Bawi, o si April Ripo nga si kanang Kwan. Napoy, katong kauban na mag-shooting Dong Pedro, lita man siguro to sa tinga na to. Duen? Pa? Katong kauban ni Joyce ba katong Paris na mo, lita? Aulita. Oh, hindi lita, kumusta ka diha sa imong mama? Day Joyce, kumusta? Ang maanyag nga Joyce Araduki. Araduki. Kumusta ka diha sa tanan? Attention dyan! Yes, Kuya Alan! Shout out ko sa pari sa Talamban, Kuya Alan. Sa mong mga pari nga permig yung mamiyaw sa DYHP, Kuya Alan. Mamayaw, sa yapon atong mga dito, drama Day? kay avid listener, gina siya, sukad pa, nagbata siya, hangtong nga nagdako na siya. San Isidro, sa San Isidro. San Isidro Parish. Kumusta mo diha, Talamban. Pader? Reverend Father Dondon Cirilio, thank you kayo, Father niya. Salamat sa imong pag-inom sa Don Pepe Dark Chocolate. Kunya mga bata, padayon din mag-inom ha, para happy-happy niya, taas ang energy. Kunya palit mo sa Diamond Yema o BM Special niya. Palit mo kay lami gyud ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy. Salamat kayo sa nato mga suod nga mga pare. Father Dondon Barok, Father Joshua Kaduna, Father Dondon Barok, Father Tab Ugpo, unya si Father Ray Momalin, Father Darwin Gidano, kumusta ka diha? Father Siano, Ubon, kumusta mo diha sa kumusta ila Father? Father Siano Ubon. Og si Father Randy Figurasyon, Father Andy Satura og sa ato ang Kura Paruko si Father John Parajang diha sa punta. Kumusta mo tanan nato mga suod nga mga pare sa tanan nato mga kaigsuonan. Unya salamat kay niyo sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kay Dibo Diakap ug sa tanang mga tao po ni Nation sa Bromwich Beach nga ang iyang gipainom ang ato ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban kay trabaho manggon ni ang ato ang buhaton diha sa Bromwich Beach Cleaning Services. Salamat kay nimo diha Inday Shin sa imong mga tao nga gipainom nimo kaping matapa nga kaya kang ipaglaban. Busa, kung gusto mo malimpyo inyo panimay building ug unsa pa na diha, tawagan niyo ang Bromwich Beach na sa Facebook, Bromwich Beach Cleaning Center. Makita niyo ang number na unya tawagin lang niyo. So mga bata, ayun mo kaya limot pag inom sa ato Don Pepe Tablia. The best kay nato imnon padung ta sa eskwelahan. Tasty Fish Cracker Paulitos Macaroni Crunch sa atong baunon-baunon. Ug sabta maglakaw mo, nindot mo kay lakaw para sa eskwela ka na lang mga dunay service niya sa kaipon mo gumugum lang mo o Diamond Yema special o Yema special sa tanang mga tao pod ni former kapitan ni Vice Mayor Choi Asdar, so Rick Asdar, so Ryan Kalki, Ma'am Kasmer Araw, kumusta mo niya? Salamat sa mga tao ipainom ni mo kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Sa mga tao ni Lister Daan, kung siya Lister Daan o ni Kuya Francis Esparez, salamat sa inyong pagpagamit sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres, Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa to mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa tong lawas, imna na nato og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ninyo maoghapon o sa gapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Imong imnon unay kamukaon sa imong paniuto. Mausab gapon sa gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na po daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema ng kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay dunay makaayo anang atong kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule.
Basakugon lawas baskogon. O nya sa tanan po na itong mga kaigsuunan po nga migamit sa itong number 1 nga plus ang Sedlenmet Oil sama ni Tuli Pitiruna nga akong amigo suod kayo nga taga-ub ka. Ang iyang gigamit ang Sed Panyawan Coffee Mix, ang Sedlenmet Oil, iya sa ning ihaplas samtang matog na siya padung sa iyang trabaho, maghaplas po na siya sa iyang Sedlenmet Oil. Thank you kayo sa tanan itong mga kaigsuunan nga nasayon yun kung sa ka-epektibo nga to ang Sedlenmet Oil nga tinun mo tabang na to sa panuot, pamaol, paragit sa kalawasan, paang magsakit, barikot sa bens, katul-katul, kuntul sa kabataan, ilikay pagyuta sa ringgi kung mga plasta sa to ang Sedlenmet Oil nga mapalit sa butika, di ba, Dwayne? Ino na sa butika rin kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sin Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal yung makita lang tayo produkto dito sa Sin Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sedlenmet Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita kung layo-layo sa tas butika kaya natas kabukiran nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopping lang ta! Shopping lang ta! Shopping lang kita kay... Good afternoon, good morning. Bam. Yes, natumakaparian, Reverend Father Juto Rosal, San Francisco, Southern Leyte. Reverend Father Red Sinining, Diaz Asturias, Reverend Red Rosales, Colunya, Tuburan. Ingom na sabi mo, Reverend Father Benji Olimba sa Southern Leyte. O Reverend Father Juma Repulo, Tagbilaran City. Reverend Father Nax Nakela, Sagbayan, Bohol. Ayaw kalimot dahil binaka mo mga kaabag ni Padre, mga altar boys, lectors, salmes, uguban pa. Libre sa mga 8 na sa kumpento. Sa inyong pagpangaligo, binagdunay sa iyong misa, sa iyong mga kalihukan sa itong mga simbahan on Sundays or weekdays, said Celebrity Kotik Beauty Soap. Alam sa itong mga kabataan, kadagkuan, kababayan, at kalakinan, tanan, way pili. Pwede mo gamit sa said Celebrity Kotik Beauty Soap para magpabilin ka mong younger looking Kotis Artista, Kotis Porcelana. At wala sa kinisangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Nalaman ko na sa amin, o ba itom-itom ang imong now? Di ba napit sa may agigising, o di ba kilid sa imong ilong, no? Ano na yung mga blackheads or whiteheads? Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, mangutana naman sa butika, ha? Para sure good nga pure o original ang imong mapalit. Mas mayong matanaw mo ang silyo na ani, Tataksid Marketing. Thank you! Unya mga igsoon na sayon kita nga kaning toxin maunin mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang blood cells na ito importante kay tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ini nga atong blood cells tungod sa toxin or sticky or bulapot ang atong dugo. Mao ni magdag sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases guban pa natong mga balatian. Mao na nga kinahanglan mo inom yung kag G-Detox Plus Herbal Capsule kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mga makapaligon sa atong vital organs. Sa aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga move flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang sender na to, Ate Pres, si Dodong Chad. Kisa to? Chad. Dudong Chad, Ate Pres, kay kinis Chad, ang asawa, kuhan kayo, abubuan kay Ate Pres. Sila po. Saka, suko lagi. Manuyo na yun. Pero sa katapusan, mura silang nagkuhan-kuhan, nag-uli na sila. Ikatahan niya Mona Lisa, maam dahil team song nila kay ang ganda aning Mona Lisa. Mauto nga, kantahan niya Mona Lisa, pagkuhan, ulian na. Wanay trabaho yung anak, kay yung anak man mo ipabantay-bantay. So, ipabantay yan sa polis, Ate Pres, duwak-buok. Si Peter Power Dihos. Peter Pons Power o si Peter Pons Dihos. Maone nga. Naglibaw sa Ate Pres. Isakto, bakong naglibawa siya sa awa taon. Saan mo na. Nababantayan siya. Sakto ba ni Bam? Ikaw Ate Pres. Okay ba na Ate Pres? Nawa may inaingon siya nga kaniya mo mga kauban diri sa recording wa man ni inamigar mo tao ni mo ni data trabaho rani niya timing nga lang Ate Pres nga nakitaan siya ang anak nga nikupot ang iyang leading lady si Jana sa ilong. Porti sukuha siya asawa. Buwagan niya gantahan karon. Naulian na ingon niya anak wa na koy bawa naman okay naman manawang bakasyon. Miskuilan ako. Kada ko ihipan ana imong liog.
Unsa ko no? Eskwela na ko. Pag humani ang eskwela, Ate Pres, ingon, okay na, libre na ko. Karon pabantayan din sa duha ka polis. Sakto ba rin ni Ate Pres? Nga bantayan, ako inaana. Uy, lain, uy. No, Chad, dili na mayo ng Chad. Dugang na Way pagsalig imong asawa ni mo ng Chad. Maunay, unsay pangalan na Ate Pres? Maunay, kadang makaingon nga magbubot mo, kaaway mo. Kay, Si Nani pa nagbabantay na. nani ka to, kay bubog tiil ang manok, lisod to gukod. Ano man gulat, doon na ba'y nasakpan ba siya siyang asawa ka ng babae? Natural yung nga gipislit ang yung ilog, buutan mo sa tao na siya, oy, may dasad. Ikaw sad Mona Lisa, ayaw sa ginanaay mo ba na, kay narbaho na. Nya, dagko naman mong nagkita, wa mo ko ano. Sige, po na siya kapuyos kwarto, may naog-naog. Bitaw, sakto sa may naog-naog. Nya, unsaon man ni, Bambi, ikaw ba, unsa may, Para na ako, dili ka angay mabalaka kasi nga natong Cinderella, no? Chad, Mr. Chad, dili ka angay mabalaka tungod kay wa kamay angay ikahadlok, ikaduda kay wa man ka nagbinuang ka, ha? Ug naay mo bantay nimong pulis aw. Para na ako may noon kay safety ko. Labi na maglakaw ko akong gabi way mang hold up. Apan, kon imong asawa magduda nimo, di pa may laing magbantay nimo na rahe. Kung ari kas Mateo 28 bersikulo 20. Og tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao ni sulti ni Ginoong Hesus. Sa ato pa, ug bantayan kas mga pulis, dili ka ang mabalaka sa kunang gingon kay wa makay daotang gibuhat. Og ang atong Ginoo magbantay sad kanato. So, ayaw ka balaka. Og pananglitan og pila ka buwan, pila ka tuig nga pabatayan kag pulis niya, way nakita nga apan aw. Papuliyon na madugay sa asawa ng pulis kay wa man siya nakita. Wa may angang bantayan. O kanibitaw sa press ng asa ganita mag-show at the press panalitan ng daghan tano say na may tanod mo escort at tuloyo sa stage at the press. Kato gid ikaw sa nga ga-host ko di kato ko mag-host. Gipakuyugan ko ka ng army hasta matukod nagataas kay pusil. Iko nga kanang lang doy, di mo ko kapang laki, ari kani may army nag-escort ako. Nagagwardya? Yung ipagkuldahan mo ko, di mo ko ali kay ring, Charles. Ang katong dito mo sa kalunasan. Akad to? Oh, kamo ni Peter. Uy, dili ta ka duol sa kanang na ito, mga inmates nga itong natay Oh, tuyo. ba? Dili, uy, na may mga kuan. Tuwara man sila layo, dili magkakabasta-basta. Debito sa una nga nato ko dito akong gingnantong kay na may mag-escort po og nakuan patanod ko na sa ila pa dito so sa mga bahay ni Kuya na si mo escort mo kung gwapo lagi na nag-short upuha sa basketball ay kinsayangan. Pwede akong pakatanon. Gingnan ko kita malangit pa matalabaw. Oo. Dili ka basta-basta eh. Ayaw ka balaka, Mr. Chan, tungod kay sa ako ng gingon natin press, wa may angay, wa may nakita. Sa pagkakaroon kong gibantayan kag polis, aw mas maayo. Kay usor barong snatching, imong cellphone di mawa ka na ko'y polis imong kilid. Dagan imong kwarta, ano ka nakasuhon yung musabag, duha ka polis na may bantay nito. Mao. Why kawatan doon yung bayan, binagabi, kinamit polis. Pero ingon na ng asawa at ipis nga sobra ra ka madudahon murag lain sa kaayo. Lain ay. Hindi na. Bisan sa babae ka na bam ko na ang ilang bana. Sobra ka madudahon. Ano pa, bubuan kayo. Mawad ang talikag ko ano eh. Mawad-an kag feelings tingali. Kung ikaw may nabutang, ikaw ang asawa may nanaw sa imong bana. Dudahan ka niya, wala kang magbuhat. Diba? O sama nang kingon lahat press nga nga ako kay mo kung butang-butangan tinudon ko na. Nalagay ko na anaw sa istorya. Hindi na mayo. Dili sa na mao para na ako sa na mao. Kan magbuhat. So ayo ingon nga kay imo kong gidudahan akong tinudon. Imo juda. Imo ang ginabisyo. O gambudubuhat ka. Aw bali ditong ako ate press. Yan naman. Wa! Pero kitinood ako eh. Salamat ako na natin tulungan naman. Kung ako ay puzzle, Tihon.